So sa mga makalingaw sa mga grade 12 sa senior high mo ning mga pagluto sama niyo sa eskwela ni nagluto na pansit kani mga kokiri ni sila naay sa tawag nga day Maha Blanca dili ni si Maha Salvador Maha Blanca gid dayon dire kani naay unsa ni tawag nga day kana Photo Bongbong. Mo ni presidente kay Bongbong. Di ba na mo, sir? Ha? Tara. Di pa ni mao di ay wa pa na mag-eleksyon. Yes. Kani okay. Pinaka-paborito nga part nako. Unsa man? Judge. Okay mo judge. Tilaw. Ako mo tilaw. Ako mo tilaw sa pagkaon, tanaway lang pagkaon. Ana siya. Uy tawagan ni, oy. Unsa tawagan ni? Ha? Bake siopaw. Bake siopaw. Oh. Kini siya, tawag ni? Gopurdog, chef. Ha? Gopurdog. Go for gold? Go for gold. Gopurdog. Gopurdog. Kini siya, syempre, pansit. Di ba, pansit. Guys, kayo tanawon. Siya. Kana sir kay kanang bali kanang condense og Milo gi kana mabasura imo no. Ilawan ako. Okay. Kasi mani. Upangita ka kami din. Ano na may manida eh. Ana gina sir, plating na man jud na sir. Importante man gini mga blanca karong panahon. Ha? Ulo, ay sir. Buro sa mga blanca. Alangan man sir. Blanca lang. Oh. Okay. Ano na ako? Yes sir. Mom. Nusa da siya day? Mablang ka, ma'am. Ako ano sa pangalan nito. Sobrang luto ako na. Unsa man sir? Natawagan ni? Pagyuta gira giluto sir? Ano mo sa ano? Ay taste na pagulo. Ang kuan ma'am kinalawman naman ma'am. Babaw man. Ang babaw ra siya kuan ma'am nipis na kaya mo gigamit nga kasi ron Taas na. ko makuha. Oh, na ma'am kanipis kaya mo gigamit man ma'am. Ya ayang baho sa sulod kay nga sa babaw. Lamig na yung ulo. Kami mani ko lang. Jai, salamat. Salamat sa inyong pagkaon nga ipatilaw na ako. Wala inyo kung gisobraan o hugason. Nalipad ako dako. Salamat. Wala di ka nakakaon sir. Inyong mga blanca ako kakaon. Nara sila nagluto. Wala ko na nagpakaon. Spaghetti kinagluto ato. Kami, sir. Paglipyuhin ninyo na ha. Bye-bye.